26 anyos nga babae kinsa gilagway sa kapulisan nga 5 ka buwang mabdos ang gipusil sa nagbinugtong nga suspitsado sa sitio Estaca, Barangay Tunghaan, lungsod sa Minglanilla. Ang detalye sa live report ni Femery Dumabok. Fem. Yaslan patay diha-diha dayo ng biktima human kini po sila sa makaduha ka higayon siyang ulo samtang padayon pang gisubay sa kapulisan ang tanang anggulo ug posibleng motibo sa maong krimen. Dinhi nining sudlon ng dapit sa Barangay Tunghaan, lungsod sa Minglanilla, naabtan sa mga sakop sa kapulisan ang nagkadugo na nga lawas sa biktima. Gila kini nga si Noraliza Awayas. Umas na ila sa angga nga Liza. Matod sa saksi nga suod niyang higala ang biktima ug usahay sa gawas sa ilang panimay kini magtambay. Sama na lang niadtong Sabado sa gabi. Ako na lang og si Lisa ang nabilin sa gawas. Kay mura mo ginamong banding duha mag cellphone. Taud-taud pangakuan lang ning kalit lang og abot ang katungganman. Nya naglamok lang duha. Kay first mura ba iyang giaksyonan og kanang ba niya gikuha ang cellphone. Walay tingog. Wala sila commotion nga. Wala. Puro sila, wag sila istorya niya. Nakalingi si Lisa sa gunman. Ako ma'am, napatujod ko. Dugang sa saksi nga lakip unta siya nga gipusil. Pagkuha sa cellphone, gitiyon na niya si Lisa dire. Eh paana man, nagtiyon siya. Dito na ko nakuha na niya. Tiyon sabay pusil, buto. Ya, pagsunod na nga, mura siya inikon, basta ako nakuha ng duha ka buto iya, mo to ko na timanaan lang kay batujod ko. Pagkasunod, pag-aksyon na niya, ako na yung gihanan sa armas, nga, pagpadung niya kablit, mo say, nasabay na kog hapa, ningon ko, Lord, tabangi ko, ayaw kog pasagdi, nagkurog ko nga, naghapa ko sa yuta, kung nang gikuan sa yuta, timing pagbuto sa armas, igood yung nakahapa ko, so nidagan siya paghuman. Matod sa hepe sa Minglanilla Police nga ilang gisubay ang tanang anggulo sa hitabo. And she's a housewife. And there are rumors, but maulagi tawag siyang mga rumors, but we are also considering this one as part of the investigation. But right now we can conclude pag yun nga mao gyud siya leads due to the commission of the crime. Rumors of third According to the neighbors nga na ay third party. Wa pay person of interest ang kapulisan apan matod ni Utida nga doon na sila gipang imbestigar nga mga posibleng makahatag og impormasyon. Gisubay usab sa mga otoridad ang background ni Liza. Matod sa mga silingan nga nintuiga lang kini nag-abang sa dapit kuyog ang duha niya ka mga anak. Human naggubang ilang balay sa lungsod sa San Fernando. Samtang ang bana ni Liza ang atua sa Canada nagtrabaho. Lan kasong robbery with homicide o di ba kasong murder ang tan-aw na nga ipasaka nga kaso sa kapulisan kung mailhan na og matudlo na gyud ang suspitsado samtang aduna nasab nakuha nga CCTV footage diha sa palibot sa nahitabuan ang kapulisan nga usa sa nangitan-aw nga dakong makatabang sa kasulbaran sa maong krimen. Lan, Daghang salamat, Femery Dumabok.